Mga higala, for today's video, magpabugnaw ta kay dili gyud dalim ang burnout nga atong nasinatian diri sa isla. Sana po data ni adto aning tayma mga higala. Nindot sa gyud diri kay ang tubig perting bugnawa. Mga higala, for today's video naaday ta sa napuan ug adto ta sa tubig. Maunang unsa pay atong dugayan, holding hands while walking dayon ta mga higala. Siyempre kuyo ginato ang gwapo nga si Dudong Tatan ug ang gwapo nga si Dudong Hill. Ug ang gwapa usab nga si Inday Blissy. Siyempre si Master nga may pinakagwapa sa tanan. Nasab di ay si Pastor Norville ug si Brother Franklin. Nga di sad matabas-tabas. Ug miapit sa data sa balay sa among amigo nga si Pastor Norville kay agianan lang gyud ilang balay padulong sa tubig tubod. Unya walking na dayon ta palugsong didto mga higala kay perti na sad yung iganga. Nature lover ka aw daghan na ta mga higala. Usa sa gyud sa nakatnindot din sa isla kay walay pollution ug ang angin perting piskuhan. Maong enjoy yung kaayo og hiking ng inyong amigo diri mga higala. Basta sad jud ang akong mga kauban nga enjoy sa jud sila. Kay dili aman sa jud layo kaayo ang inyong lakawon mga higala. It yun eh. Worth it ni. Kaya ni. Ninay mas ato. Ano ni siskang bangag mga higala? O di ba naabot na ta? Pag abot na to, medyo daghan na gyud ang tawo diri mga higala. Unang maligo na dayon taon sa pagyo atong dugayan nga maumang gyud niya nga atong gianhi diri mga higala. Tusnom na dayon ta ning bugnaw nga tubig kay giigang na gyud kaayo ta. O di ba enjoy kaayo ang duha ka bata nga akong kauban diri mga higala. O syempre dili gyud ta paulahi kay bata pa man sad ta. Ang ako ang kasing-kasing ba bata pa gyud kaayo ni siya mga higala. Bitaw joke ra pugong-pugong agud sa edad mga higala. Ang nakalami gyud diri mga higala kay duol agud kaayo ka sa kinaiyahan samtang magligo-ligo ka. Kanya, mukao na dayon ta kay gipanggutom na ning inyong mga amigo diri ang atong mga bitok kinahanglan na natong pagkanon mga higala. O syempre nagamping sa gyud ta nga dili ta maghugaw-hugaw diri dapita. Pwede sa gyud ta gusto nga maguba ang kinaiyahan samtang nag-enjoy ta. Unya human naman ta og kaon aon sa pay dugayan aw magpabugnaw na ta. Nindot sa gyud kaayo magpatungod aning tubig nga gatubod mga higala. Mao gyud ni siya ang legit nga mineral water mga higala kay daghan kaayo ni siyang mga vitamins and minerals kay gikan gyud ni siya sa kinaiyahan mga higala. Ang nakanindot ta gyud ani kay mainom sa gyud ning tubiga. Wala gyud kay problema og tubig kung magpuyo ka diri dapita mga higala. Mao na say ginaingon nga kung giinitan ka mabugnawan gyud ang inyong utok diri mga higala. Samot na nga dili gayud kalikayan nga moinit gyud ang atong ulo tungod aning burnout nga atong nasinatian karon mga higala. Kay ampo lang nato sa Ginoo nga masulbad na gyud in tawo ning problema kay dili gyud siya lalim mga higala. Mao nang mga higala magampo ata moadto sa ko. God bless ninyong tanan. Bye-bye!